Mga kailangan ug mag-igsunan, kumusta kamong tanan sa ngalan sa pagtulunan nga PED, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga maglapit kaninyo sa pagpamati ninyo sa katakna nga lumanon ang timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan sa tao. O kini ninyo halagad sa kalingan ug maglista brother Hermedes Magarayo upang hinaot nga nakapaghalula na kamo sa inyong imutangan. Uban usab sa inyong kasatag sa mga receipt o sa mga naglantaw sa Facebook o sa YouTube sa PDM Universal. Kinasingkasing kami o kami magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iyang ipaabot kaninyo ug iya kamong tagaan sa kapiskay sa panglawas labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong mga hunahuna aron sa ingon niya na hapsay ang inyong pagtimbang-timbang niining mga kamatuoran nga atong pagatun-an karon. Mga kamatuoran nga puro lamang nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon gibasa namo kana aron dili pagsupakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong mapatalinghugan dinhi sa Power Radio. Sa oras kita sa alas 5 lungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabhion sa matag adlaw nga Sabado. O sa Kidapawan sa Teleradyo sa Ronda FM sa Kidapawan mapamatian kini nga programa sa alas 5 lungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabhion sa matag Domingo kana. Og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PED. Kinisap si Father Danilo Nakwa. Kumusta mga kasunan, mga kaigalaan, kini si Brother P.P. Lopez, kauban sa pagtuon sa mga kamaturan. O karon ihatag ko sa mga uban ng mga ministro. O kiniusap si Arturo Saltarin. Kumusta kaniya mga kaigalaan o kaigsunan, kiniyang alagad sa kanginan, Brother Lucio Lopez Jr. makiguban kaniya sa nining mga oras sa karon ihatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro.
Kumusta ka mga kaigalaan, mga kaigsunan? Kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Jason Lopez, makiguban kaninyo karong takna aron sa pagtuon sa kamatuoran ug magpaila ang ubang ministro. Kumusta mga kahigalahanan o mga kaigsunan? Kini usab ang inyong alagad, Evangelista Brother Rode Camos, ug uban pa sa akong mga kaigsunan nga Evangelista nga Kini usab si Jimmy Pinaso. Kumusta ka ninyong tanan mga kaigsunan ug mga kaigalaan? Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Jan Minard Magalso, aron sa pagtuon sa kamutuoran ug karon ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Ug maayong hapon mga kaigsunan, ako si Brother Bobby Arado ug ihatag pa nako sa usa ka ministro si Brother Hermanis Macarayo aron pagbatbat sa tema. Okay. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, sa dili pa nato pagatun-an ang atong tema niining kahaponon karon. Binabati po natin ang ating pinakamamahal na General President and founder ng organisasyon ng ICAGSI, Ma'am Lilia Tuunan. At magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa iyong buong sambahayan. At binabati po natin ang General Secretary po ng ICAGSI, Ma'am Ma'am Lisa Sobak. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa iyong buong sambahayan. O ginapangumusta nato ang atong legal counsel sa PDM, si Attorney Pampilo Agbong. Mayong hapon kanimo di Attorney. O nining higayon na karon ang sa dili pa nato isgutan ang atong tema, ato sang hisgutan Bradani ang bahin sa PDM. Kung maghisgota og sa legal nga pamaagi ang status sa PBCM unsa kini kung maghisgota og legal nga pamaagi bahin sa atong relihiyon nga PDM. Ang PADM, mga kaigalaan ug mga kaigsunan, rehistrado kani sa Securities and Exchange Commission kani adtong Marso 6 tuig 2024 ug natukod kani nadtong December 29, 2023 ubos sa pagdeklara ni Divine Master Thomas Holy Spirit. Og ang mga katuyuan nini sa pagtukod sa pagtulon nga PADM mao kini pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo sa Espirituhanon nga pamaagi ug pinaagi sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anan ug pagkamalulot ug paghupay sa pagpagaan sa tawhanon mga kasakit, pinaagi sa pagtambal sa espiritual nga pamaagi og pagmugna og mga sangang buhatan sa bisan asa nga dapit nga kini matukod. Og ang pinakaimportante nga aspeto nining pagtulanan nga ginhanglan na ana nini mga membro nga adunay maayong baruganan diha sa katilingban og sa pagbaton o sa kinaya sa pagkikangay og sa kapag sinabtanay sa ubang mga reliyon. Busa mo kini mga katuyuan sa pagmugna sa pagtunan sa PADM Brad Macarayo. O ang pinakaimportante ang usasab diha nga mao ang pagpakailap sa gawa sa paghatag sa pagtambal. Aduna pa poy katuyuan nga mao ang pagpakailap sa pagsalig sa mga tao diha sa Espiritu Santo. Importante. Og ang tema nga atong pagahisgutan karon, unsa ba ka importante ang timbre sa Espiritu Santo para sa tao, labi na kung maghisguta og kaluwasan. Pero susihon nato sa Biblia kung aduna bagyo timbre nga gisgutan diha sa balaang kasulatan. Brad JM, aduna ba tayo aduna ba'y mabasa nato diha sa Biblia nga aduna gyoy timbre sa Espiritu Santo? Niagyod Brad Macarayo. Ni atong pagabasahon sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakitang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa adunay timbre kana o makita ninyo sa inyong kung naglantaw kamo sa Facebook karon, makita ninyo ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O bisan pa ang naglantaw karon sa PDM Universal sa YouTube, makita ninyo ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Sa balaang kasulatan adunay gisgutan nga adunay timbre
sa Espiritu Santo para sa adlaw sa pagtubos. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung kanang timbre sa Espiritu Santo para na nga ang tao matubos, sa unsang paagi nga kinahanglan nga ang tao matimbrihan tungod kay adunay palaabuton nga adlaw sa paghukom. O importante ang timbre sa Espiritu Santo diha sa tao. Labi na kung moabot ang adlaw sa paghukom. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia, Brad Pipi, nga aduna gyoy paghukom o importante ang timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan sa tao? Doon gid Brad Makarayo. Sa mabasa na to sa Episo 4 bersikulo ay Kapitulo 4, versikulo 30. Episo 4 bersikulo 30. Ayaw ninyo pagpasuba ang Espiritu Santo sa Dios kay siya mao ang ilhanan nga kamo iya sa Dios. Ug ang kasiguruhan sa pagtubos kaninyo sa umaabot adlaw sa paghukom. Busa, kana maoy nabasa nga ang Espiritu Santo adunay timbre. Ang Espiritu Santo timbre para sa katubsanan sa tao pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kana ang nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Moabot man ang paghukom, importante ang timbre sa Espiritu Santo. Timbre sa katubsanan o timbre sa tao para sa kaluwasan. Pag-abot sa adlaw sa paghukom. Doon na ba tayo pruiba ni Ana Brad Art nga mabasa sa Biblia? Doon na Brad Makarayo dinhi lang gyapon sa gibasa sa atong kauban sa Primero Epis. ang gibasa kaganina King James Version. Oo. Sunod naman nga gibasa sa kaubang ministro ang pulong sa Dios. Karon kini sa Catholic Bible ta magabasa sa mao lang gyapon nga basahon sa Episo sayang kapitulo 4 bersikulo 30 ingon ani ang gipahayag. Ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo ilhanan nga kamo iya na og garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa. Ang timbre sa Espiritu Santo importante. Muna nga ang timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan sa tao, para sa kaluwasan, pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mauna nga ang nabutang sa among nasa sa screen nga mabasa ninyo ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Mauna pag-abot sa adlaw sa paghukom sa gisulti sa Biblia importante para sa tao nga matimbrihan siya sa timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan, para sa kaluwasan sa tao. Pag-abot sa adlaw sa paghukom. Mauna nga ang naa sa baylos nga nabutang nga pagpakaylap sa pagsalig sa tao diya sa Espiritu Santo. Moabot man ang adlaw sa paghukom. Importante para sa tao. Natimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan o para sa kaluwasan sa tao. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pangitao na. Kung asa mahimutang ang timbre sa Espiritu Santo. Bradani, asa ba mahimutang ang timbre sa Espiritu Santo kung atong susihon ang Biblia? Kung atong susin ang Biblia, ingunay nakapahayag sa Kapitulo 7, versikulo 2 hangtod sa 3 sa basahon sa pinadayag. Unya, nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw og nagdala sa timbre sa buhi nga Dios og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda sa hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa mga sayuta ug sa dagat nga nag-ingon kanila, ayaw sa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Diyos, amo nang katimbrihan diha sa ilang mga agdang. Busa ang timbre sa Espiritu Santo, ang timbre sa Diyos, alang sa kaluwasan sa tao, anha na to makita sa agtang sa mga tao. Busa sa nakasulat sa Biblia, anha sa agtang mahimutang ang timbre sa Espiritu Santo.
Ang timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan, para sa kaluwasan. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, diha mahimutang sa agtang. Pero basig dunay mangutana. Sa lantaw na mo sa mga PIDM, walay timbre sa Espiritu Santo diha sa inyong agtang. Oo, tungod kay ang gisgutang timbre, dili ka na literal nga timbre. Ngano man, kung literal nga timbre, mogamit ka og langking og dagom, sa Biblia ay bawal. Sa Biblia, sopak sa kabubuton sa Dios. Ang pagpatik literal, ginamit ang langking og dagom. Doon na ba tayo mabasa? Basahon ko ang Levitico 19:28. Ingon ini ang atong mabasa sa Biblia. Og dili ninyo pagsamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay. Ni magpati kamo kaninyo sa bisan unsa nga mga timaan, ako mao si Jehova. Kung literal nga patik pangitaon sa tao, kung ang PIDM nagpamatuod mo sa timbre sa Espiritu Santo, unya tapos diha ninyo inyong gipamatud-an sa Biblia, diha may butang sa agtang. Wa man lagi makita natong timbre sa Espiritu Santo diha sa inyong agtang. Tungod kay sa Biblia, supak sa kabubuton sa Dios, ang pagpatik literal ginamit ang langking og dagom. Sa nabasa nato sa Biblia, dili ninyo pagsamaran ang inyong unod. Ikinahanglan ito tusok-tuslokon sa dagom ang pagpatik kung literal nga patik ang atong pangitaon. Pero dili literal nga patik. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, Dios ray nahibalo kung unsa ang iyahang paagi sa pagtimbre sa Dios diya sa mga agtang sa iyang katawhan. Dios Espiritu Santo ra ginasayod ana kung unsa ang iyang gipatik diya sa agtang sa iyang mga tao, para sa katubsanan o para sa kaluwasan sa tao. Kana mao ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang ato lamang nga gibasa nato ang Biblia, importante ang timbre para sa katubsanan, para sa kaluwasan, pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, musugot ang tawag sa dili. Ang dili maapil ang mga tao nga walay timbre sa Dios diya sila agtang pag-abot sa pagpangdagmal dinhi sa ibabaw sa naong sayuta, dinhi sa kalibutan ang dili mahiagom ang mga tao lang nga dunay timbre sa Dios diya silang agtang. Biblia ang nagpahayag ni ana. Doon na ba tayo mabasa nga nakasulat sa Biblia, Brad John, nga ang dunay timbre sa Dios diya sa ilang agtang nga sa atong nasusi timbre sa Espiritu Santo nga may seguridad pag-abot sa adlaw sa paghukom, depende sa ihatag sa Espiritu Santo sa mga tao nga iyang natimbrihan. Doon na kita mabasa na Brad Macarayo. Ato alang pagbasahon sa Pinadayag Kapitulo 9 versikulo 3 hangtod sa 4 giingon. Og gikan sa aso nang gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta, og kini sila gihatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Og sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta, o bisan unsang lunhaw nga nagtubo, o bisan unsang kahoy, kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Espiritu Santo diha sa ilang mga agtang. Busa sa nakasulat sa Biblia, kana ang prueba nga pag-abot sa adlaw sa paghukom, ang mga tao bililhon ang timbre sa Espiritu Santo para sa seguridad. Magkinaunsa man ang kalibutan, pag-abot sa adlaw sa paghukom, ang katubsanan sa mga tao ug ang kaluwasan naa sa Espiritu Santo sa paagi nga timbrihan ang mga tao sa timbre sa Espiritu Santo. Kung unsa man ang timbre, Dios lang ang nasayod nga iyang ipatik o isulat diya sa agtang sa iyang gipang timbrihan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa unsang tuyo ug tumong sa Dios o sa timbre sa Espiritu Santo, tungod kay dunay palaabuton nga adlaw sa paghukom, kaysa tinuod lang ang tibuok kalibutan mailalom kini sa adlaw sa paghukom, mailalom kini sa hukom pag-abot sa adlaw nga hukman na sa Dios ang mga tao dinhi sa kalibutan ug ang tanang tao magapanubag sa tagsa-tagsa ka mga binuhatan ngadto sa Dios. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia, Brad Rode? Kita mabasa, Brad Macarayo, dinhi sa atong basahon sa King James Version sa Roma sa iyang kapitulo 3 ug ang iyang bersikulo 19. Karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan, kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom
sa kasaguan aron ang matag usa ka masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia ang nabasa nga importante ang timbre sa Espiritu Santo nganuman tungod kay ang kalibutan mailalom o mahisakop sa paghukom sa Dios ug ang matag usa ka tawo magapanubag sa ilang mga binuhatan ngadto sa Dios pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ang gibasa sa kauban nga ministro ang Roma 3:19 sa King James Version. Basahon ko dinhi sa nakasulat sa ang pulong sa Dios sa Roma 3:19 lang gyapon. Sa ang pulong sa Dios na giingon. Karon nasayra na nato nga ang tanang ginaingon sa kasuguan alang kanato nga mga Hudiyo nga nagakinabuhi ilalom sa kasuguan. Busa dili kita makaingon nga kita dili silutan. Ang tanan manubag sa Dios tungod sa ilang mga sala. Kini ang prueba nga pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ang tanan nga mga tao magapanubag sa ilang mga kasalanan ngadto sa Dios mahisakop pag-abot sa adlaw sa paghukom. Og ang pinakaimportante para sa tao nga matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan o para sa kaluwasan sa tao. Kung doon na may mangutana unsang timbriha, Dios nga Espiritu Santo ray na sayo. Ana ra. Mauna siya ang sistema nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. O pag-abot ni anang panahuna, katong giingon sa pinadayag, Kapitulo 9, versikulo 3 o 4, nga dunay pagpangdagmal, pag-abot ni anang panahon na mao kana ang gitawag, katapusan sa mga butang. Dinhi sa kalibutan, o sa kalibutan mismo. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia, Brad Bobby, nga aduna gyoy katapusan sa tanang mga butang, nga mabasa sa Biblia? O aduna dyan mabasa Brad Macarayo sa King James Version sa unang Pedro 4:7. Apan katapusan sa tanang butang nangahiduol na. Busa magmalinaw kamo sa hunahuna ug batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Busa sa nabasa sa Biblia, nagkahaduol na ang katapusan sa tanang mga butang sa atong nabasa. Sa King James Version, sa gibasa sa kaubang ministro, kung basahon ang gibasa niya, kay King James Version may gibasa niya, kining ang pulong sa Dios sa unang Pedro 4:7 gingon, hapit na ang katapusan sa kalibutan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, katapusan sa kalibutan, katapusan sa mga butang, importante para sa tao nga matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan o para sa kaluwasan. Mo bitaw, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Matag programa namo nga malantaw ninyo sa Facebook o sa YouTube, makita ninyo ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Mao na ang programa sa Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated kung PADM. Kana mao ang nabasa nato unsa kabililhon o unsa kaimportante ang timbre sa Espiritu Santo. O kanang katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan nga mao kana ang adlaw sa paghukom, kay kining kalibutan nga atong gipuy-an gitagana kini alang sa kalayo pag-abot sa adlaw sa panudya. Og ang mabasa sa Biblia, ang kalibutan pagasunogon og pagatunawon langit og yuta pag-abot sa adlaw sa paghukom. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia, Brad Jason? Aduna gayud Brad Macarayo. Ug ato lang basahon diri sa ikaduhang Pedro 3:5 city kama lapos ta dito sa 10 ngadto sa 12. Sila nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini nga sa karaang panahon pinaagi sa pulong sa Dios dihay mga langit
na naglungtad sa usa ka yuta nga naumol gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig nga pinaagi niini ang kalibutan nga naglungtad kaniadto gilunupan sa tubig ug nalaglag. Pos kadiyot, Brad Jason, sa gibasa mo, adunay giingon nga langit ug yuta nga naumol, pinaagi sa tubig, ug pinaagi sa tubig gihukman ang kalibutan ug gilunupan ang yuta sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mutoy nahitabo sa una nga paghukom sa Dios ug paglaglag. Ang pangutana, kining kalibutan kay wala man ta kasapon sa una ni man ta karon. Unsa ang prueba nga kining kalibutan nga atong ginapuy-an karon gitagana ni sa adlaw sa panudya, gitagana alang sa kalayo. Hain ang prueba ana, Brad Jason. Atong basahon diri sa ikaduhang Pedro 10 lapos na nga to sa Basahon sa nimo ang city. city. Mm-hmm. Apan pinaagi sa maora usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon na nagalungtad gikatagana alang sa kalayo, ginatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Busa sa nabasa gipalunupan sa una ang kalibutan, ang yuta pinaagi sa tubig, gipalunupan mutong paglaglag, motong silot sa Dios o hukom sa Dios sa mga tao sa una. Pero ang langit ug yuta naglungtad hangtod karon. Pero ang giingon ni Apostol Pedro sa bersikulo 7 nga ang langit ug ang yuta nga naglungtad karon gitagana alang sa kalayo, gitipigan kini alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Munay giingon ni Apostol Pablo nga pag-abot sa adlaw sa paghukom, dili kita makaingon nga dili kita silutan. Ang tanan magapanubag sa kasalanan nga nabuhat ngadto sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kanus ang mahitabo ang pinagakuyaw, katapusan sa mga butang o katapusan sa kalibutan, pag-abot sa adlaw sa panudya, sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun, tungod ni anang kalayo nga mao kining gitaganaan ang sa kalayo mao kan kining kalibutan gitagana para sa adlaw sa panudya ni anang kalayo ug mahitabo ang pagsunog ug pagtunaw sa langit ug sa yuta. Hain ang prueba, Brad Jason. Atong basahon diri sa ikaduhang Pedro 10 lapos na ngadto sa 12. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mga wagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga anaa niini. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon. Pagkinahanglanon gayod di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Sa atong nabasa mawagtang ang langit sa bersikulo 10 uban sa dagko madinuguok ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat niini. Pag-abot sa bersikulo 12 giingon nga pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao nang importante ang timbre sa Espiritu Santo pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ang katubsanan o kaluwasan sa tao naa sa Espiritu Santo pinaagi sa timbre niya diha sa mga tao sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, pag-abot nga ibubo na sa Dios ang hukom niya, pagatunawon o pagasunugon ang mga kasugdanan sa kalibutan, ang yuta ug ang kalibutan ug ang langit mawagtang
sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa gisulti ni Apostol Pedro sa unang Pedro 4 versikulo 7, katapusan sa mga butang, katapusan sa kalibutan. May katapusan ba ang kalibutan? Aduna sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero nagdepende na sa tao. Mutuo ka man nga ang kalibutan matunaw o mawagtang o magpabilin ang imong pagtuo nga kining kalibutan, magpabilin ni hangtod sa hangtod. Magpili ka lang. Ang timailhan ana og ang ilhanan ni ana pag-abot unya ni anang panahuna. Kung kinibang langit og ang yuta, ang kalibutan wala bay katapusan. Kay ang tanan mupadulong yun sa katapusan. Naman na. Gisulti man na ni Apostol Pedro sa unang Pedro 4 versikulo 7. Nabasa tama na. Basta kay dili na amo sa mga ministro sa PADM, gisulti na sa mga apostoles, sa atong Ginoong Jesucristo, si apostol nga si Pedro. Ana ra. Mauna ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Naara na og tuohan nato og dili. Basta kay sa PADM, nagtuo kami nga mao kana ang mahitabo sa kalibutan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan dinhi sa PADM. Dinhi sa PADM. Nga prinsipyo og doktrina. Nga among gidoktrina sa mga tao, labi na sa mga nahimong nakabig sa PADM. Ginapangumusta po nato ang mga daghan na usab nga mga PADM nga bag-ong nangamembro diha sa Aurora. Lantaw sila sa YouTube, sa PADM Universal o sa Facebook. Nagdaghan ang mga kaubanan nato diya karon sa Aurora. Labi na sa mga ilaga nga naa diya dapita. So kana ang sistema nga nagdaghan og nagsaka ang mga PADM nga wala sukad nakaila sa atong giila nga Espiritu Santo. Karon pa sila sama sa 18 ka tawo na nga naa karon sa kauluhan. Ang nagpasabot nila ang General President and Founder ng ICAGC si Ma'am Lilia Tonan. Sa pamamagitan sa pagagamot niya, bisan sa kabag-o niya nga namimbro sa PADM, pero sa paagi sa iyang pagtambal nakakabig siya. Nga iyang madala dinhi sa pagtulunan nga PADM mao nang kanunay namo hisgutan siya sa programa sa PADM. Naaman siya sa kauluhan. Naaman siya sa Maynila. So ingon ana ang sistema nga ang mga daana gisulti pa sa giila nato nga Espiritu Santo sa una pa. Wa ko magsalig ninyo daghan pa kog mga tao sa gawas nga wala pa moabotin. Mao na nga kana labi nang naa sa Aurora nga ultimo ang ilang simbahan giilisa na. Giilisa na sa ngalan nga PADM og ang gipadala sa PADM tuana gipuli sa ilang simbahan. Kana mga brother o mga sister, mayong hapon kaninyo diyan. So padayon ta mga kahigalaan og mga kaigsuonan. Ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ang naa sa balaang kasulatan ang sitwasyon sa kalibutan karon gihulagway sa Biblia. Nabugatan kini ang kalibutan tungod sa kasalanan ug padulong kini sa pagkapukan. Pag mapukan ang kalibutan dili na ni makabakod pa pag-usab. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Bobby? Og na jud mapruweba jud Brad Makarayong mabasa nato sa Isaias kapitulo 24 versikulo 19 hangtod sa 20. Pero masahol mo ang Biblia Katoliko. Sige. Ang yuta nabungkag na gayod. Ang yuta nabulag pagpikas. Ang yuta nauyog na hilabihan gayod. 20. Ang yuta magasamparay sama sa usa ka tawo nga hubog og magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka duyan. Og ang iyang kalapasan magabugat sa ibabaw niini og mahulog kini og dili na mubakod pag-usap.
Ang nabasa niya ang King James Version. Ang gisgutan kong Catholic Bible, basahon ko, nagunob ang kalibutan og nasiak kini. Nagsulo sa pinday ang kalibutan daw hubog. Nagtuya-tuya kini sama sa payag. Nga ginakuso-kuso sa bagyo. Nabugatan kini sa kalapasan. Inigkapukan ni ini dili na kini makabangon. Kini ang prueba. Nga inigkapukan sa kalibutan, mauna ng katapusan sa mga butang. Katapusan sa kalibutan, mapukan ang kalibutan, pag-abot sa adlaw sa paghukom. Tungod kay ang kalibutan tunawon sunugon, pag-abot sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios no. Kana ang atong nabasa busa importante. Mao na nga ang mga ministro sa PEDM nagmalasakit padayon nga nagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo para sa katubsanan o sa kaluwasan sa tao pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tungod kay ang kalibutan pagalaglagon sa Dios og ang kalibutan dili na gyud kini mapuslan bisag kanusa. Unsay prueba ni ana Brad Jimmy kung susihon ta o basahon ta ang Biblia? Niya gayot Brad Macarayo, babasa sa ang pulong sa Dios, Isayas kapitulo 24 bersikulo 1 kama 3. Pamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kini mapuslan og pagkatibulaagon niya ang mga lumulupyo niini usa lang ang dangatan sa tanan pari o lumulupyo og agalon o sulugon tigbaligya o tigpalit tigpautang o tigpangutang malaglag gayon sa langit ang kalibutan ang Malaglag sa hingpit. sa hingpit ang kalibutan og wala na gayoy mahibili niini mao kini ang giingon sa Ginoo. Ang Ginoo nag-ingon, malaglag sa hingpit ang kalibutan. Laglagon sa Dios ang kalibutan hangtod nga dili na kini mapuslan. Nganon dili mapuslan, di na makabakod. Nganon di makabakod, tunaw, sunugon. Pag-abot sa adlaw sa paghukom. Unsa nang panahon na katapusan sa mga butang, katapusan sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pinakakuyaw kung atong aninaw unsa kaha ang mahitabo kanato pag-abot ni anang panahon na. Busa si kinsa man ta nga dili manginahanglan sa kaluwasan. Ang kaluwasan pag-abot ni anang panahon na gisulti sa Efeso 4:30, katubsanan sa tao, kaluwasan sa tao, pinaagi sa timbre sa Espiritu Santo, pag-abot sa adlaw sa paghukom. Importante ang timbre sa Espiritu Santo. O da naman na. Bisan pa og basahon lang ninyo, diya, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Busa ingon ni ana ang plastar nga gipaningkamutan sa mga ministro sa PED. Tungod kay ang tibuok nga yuta na ilalom sa tunglo sa Dios. Gilamoy sa tunglo ang naong sa yuta. May prueba bagyod kita ni ana Brad GM? Nagit kita'y pruiba na Brad Macarayo. Og niya atong pagabasahon sa Isayas kapitulo 24 bersikulo 6. Tungod niini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug yutay lamang ang nanghibilin. Kana mo'y pruiba nga ang tunglo naglamoy sa yuta sa atong nabasa nga nakasulat. Og tungod sa hinungdan nga ang nagpuyo hingkaplagan nga sadaan. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog. Tungod kay ang kalibutan tunawon sunugon pag-abot sa adlaw sa paghukom sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Og jutay lamang ang mahibilin. Nindot kung makaapil kita ni anang jutay lang ang manghibilin mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Pero kung atong lantawon kung asa ang kaluwasan makaplagan, na sa Espiritu Santo, pinaagi sa timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan o kaluwasan sa tao pag-abot sa adlaw sa paghukom. Importante lang nga makadangata sa timbre sa Espiritu Santo o makadawata sa timbre sa Espiritu Santo. Kung ikapila ka na nga tunglo nga maoy musunog
sa yuta pag-abot sa adlaw sa paghukom sa mga tao nga silutan sa Dios, pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ikatulo kana nga tunglo nga palaabuton tungod kay miagi na ang una o ikaduha. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Pipi? Adora gyud Brad Macarayo sa kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo. Ani karon ang ikatulo ka tunglo muabot na madali. Busa sa nakasulat sa Biblia, miagi na ang ikaduhang tunglo, muabot ang ikatulong tunglo sa dili madugay sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa mga kahigalaan, ang palaabuto nato mao ang nakasulat sa Biblia, ang unang tunglo milabay na og ang ikaduha. Pero basig dunay moingon, asa ang prueba nga ang unang tunglo nahitabo na, moatubang tag ikatulo. O sige, kay nagisgot man may ganiha, nasa bugna 9:12. Ang nahauna nga tunglo may agi na, aniya karon moabot na ang ikaduha ka mga tunglo sa human ni ining mga butanga. Mao ni ang nahitabo. Sa dili pa basahon ang 11:14, ikatulong tunglo na ang palaabuton. Miagi na ang una sa gibasa nato sa 9:12. Pag abot sa 11:14, nahitabo na ang duha ka tunglo, muabot ang ikatulo ka tunglo sa dili madugay. Kana ang nagsunod-sunod. Una og ikaduha nga nahitabo na, pero moatubang pata og ikatulo, nasa punta sa ikatulo. Tan-awon kay nato ang kwentada karon og dili ba muhaom sa Biblia. So siyon sa nato ang ikatulong tunglo unsa na? Unsa ang tunglo? Tungod kay ato ding masusi, kwentahon nato unsa nang nahitabo ng unang tunglo og nahitabo ng ikaduhang tunglo, moatubang tag ikatulo, ato sang susin unsa nang tunglo nga gipasabot. Ang tunglo musunog na sa dinhi sa yuta, musunog na sa mga tawo nagkasala. Labi na sa kalibutan, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, sa mga butang ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Bitan-aon ta sa balaang kasulatan. Unsa baning gitawag og tunglo? Mao kana ang kusog sa gubat. May prueba bagid kita ni ana nga mabasa sa Biblia, Brad Art. Aduna Brad Macarayo atong mabasa dinhi sa Isayas sa iyang kapitulo 42 sa versikulo 25. Ingon ani ang atong mabasa. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat. Og kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini. Og kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Kita nato sa Isayas 24:6 sa nabasa nato sa Biblia. Ang mga tao hingkaplagan nga sadaan busa na nga sunog sa ilabiyag tungod sa tunglo. Kung unsa ka na makasunog, kusog sa gubat. Busa ang tunglo, gubat ang gipasabot. Niagi na ang unang tunglo, gubat ang gipasabot. Ikaduhang tunglo, miagi na, gubat ang gipasabot. Moabot ang ikatulo, mao nang ikatulong gubat sa kalibutan. Mao nay gikahadlukan sa mga tao halos kadaghanan nga mga relihiyoso. Mo nay matagduna gani mga nasod nga magubat gani moingon mao na bakha ni ang sinugdanan si katulong gubat sa kalibutan. Ngano naibalo sila sa kwintada sa nagsunod-sunod nga mga gubat ni agi na og nahitabo. Unsa man ang unang gubat sa kalibutan nga nahitabo mo nang unang tunglo, unang gubat mao na siya ang nahitabo ni adtong ni Ulbo ni adtong July 27 nga nahitabo sa 1914. Unang gubat sa kalibutan. Ug ang nahitabo nga ikaduhang gubat sa kalibutan kanang naa sa nga miagi na kanang naa sa ikaduha nasa sa bugna 11:14 mao nang nahitabo sa September 1 1939 paingon sa 1945. Ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang pinakakuyaw karon ang atong atubangon nga maunang katapusan sa mga butang, katapusan sa kalibutan, pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan. Nganong ingon ana nga sistema. Makita nato mga kahigalaan. Dili na nato makita karon ang mga giandam karon sa nagkalain-laing kanasuran nga may ikagasto sa pagbuhat sa pinakakuyaw unsa man kanang gitawag usana intercontinental ballistic missile. Wala pa na sa unang gubat,
o ikaduhang gubat sa kalibutan, pradani naa na ba ka ang intercontinental o kana mga naa karon giandam karon sa kayang kanasuran sa unang gubat o ikaduha, naa na ba pradani? Wala pa. Wala pa, kaya ang kanang mga international ballistic missiles na imbento na, mga 1960s na. So, wala na. Human nila katong na-develop og maayo katong mga nuclear weapons, dinha na sila kung una nga ihimuon og kanang Pinakakusog. sakyan mo, sakyan sa nuclear bombs kanang intercontinental ballistic missile. So, ingon anak nga sistema kay ang na gamit ni adtong mga panahon na katong sa 19 sa ikaduhang gubat sa kalibutan, bradani, katong gisulayan, bradani, katong katong sa Nagasaki o Sa Hiroshima. Katong simple ito sa in terms of nuclear wars, simple gito nga bomba. katong gamit nila Little Boy. Charbam. So mga kon atong lantawon kato nga gigamit sa una, mo to'y pinakakusog, bradani, di ba? Mo to'y pinakakusog sa una. Atong panahon sa gikan sa 1945. Pero wala to makita, wala to magamit, wala tong mga sistema bradani sa 1914 sa unang gubat. Wala. So sa ato pa matagubat nga mahitabo dunay pinakakuyaw. Ang pinakakuyaw gyud karon. Naimbento ang atomic bomb nga 1944 na. So ingon ni ana nga sistema na unsa na karon. I-search gani. Ang mga pila ka mga nasod nga duna sila intercontinental ballistic missile. Onya ipha ang mga nasod tan-awa og pila kabok intercontinental ballistic missile. Bisag kana lang. Og magdungan ka na ipalupad, ipabuto, ambot lang unsay may tabos kalibutan. Naunsa na ka o gamiton ka tong gigamit sa Dios pagsilot sa Sodoma, Gomora sa unang panahon. Unsa kay may tabo sa kalibutan? Mo bitaw na among giingon, naar na sa tawo mutuog sa dili. Matunaw bang kalibutan o dili, mahanaw bang kalibutan o dili, basta sa PEDM nga prinsipyo mauna ang naa sa nakasulat sa Biblia. Naman tay freedom of religion. Nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, sa Article 3, Section 4 ug Section 5, freedom of speech, freedom of religion. Ana ra, mga kaigalaan nga nagsunod sa among programa, ingon ni ana, ang ato lamang nga kanang naa diha nga gisulat, matuman gina, bisag unsay gikudlit o gibutangag tulpok para kana matuman, maitabo gyud na. Unsay prueba ni ana, kung basahon nato sa Biblia, Brad Danny. Ang prueba niya na ato mabasa din sa Mateo sa kapitulo 5 versikulo 18. Kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasaylohan sa kasuguan, bisan usan na lang kakudlit o tulpok hangtod ang tanan matuman. Musta makita kang kama sa Biblia o period di ginasaylohan, tumanon ginatanan sumala sa nakasulat. Busa tumanon ang nahitabo nga kalisdanan nga pinakakuyaw, ikatulong gubat sa kalibutan adlaw sa paghukom, pinakakuyaw na. Unsay mahitabo bahin sa mga sa kalibutan nga ato nang gitagana ang kalibutan para sa kalayo, gitipigan adlang sa adlaw sa panudya, pag-abot sa adlaw sa paghukom, sunugon ang kalibutan, tunawon ang kalibutan tungod sa ilabihang kainit, tungod sa gitawag nga tunglo kalayo nga mao kana ang ikatulong gubat sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ato lang dumdumon na anay gihimo bitawng abo. Ang duha ka lungsod nga mautong Sodoma, Gomora, unsay pagsulti ni apostol nga si Pedro. Iuli gyapon nato ni Pedro. Siya man gyapon nagsulti ani si apostol Pedro man gyapon, bradani. Giun sa paghulagway ni apostol Pedro nga gisgutan niya ang Sodoma, Gomora. Sumala ni apostol Pedro sa iyang basahon sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 versikulo 6, ingon niyang iyang pahayag. Kung sa iyang paghimong amo sa mga lungsod sa Sodoma o Gomora, sila iyang yukman ngadto sa pagkawangtang o gihimong panigingnan alang kanila nga nagkinabuhi nga dili Dios nun. Busa katong mga nagkinabuhi nga dili Dios nun, labi na katong magpasakit sa Espiritu Santo, mao ginawa sa dili kay Dios nun, imo sakiton nagawa makakaila sa Espiritu Santo. Gitagana nakaalang sa gubat, mahimo jud ang abo gisampulan Sodoma o Gomora. Mao nang giingon nga ang kalibutan gitagana, gitipigan alang sa adlaw sa panudya, sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Gisampol ang duha ka lungsod, Sodoma, Gomora, himong abo
Gilaglag sila, panig-ingnan kato, sampol. Mo bitaw nang gisgutan bitaw at sa atong Ginoong Kristo diya sa Lucas 17:26 nga mabasa nga kanunay namo nagibasa sa marais ko na lang diya sa bersikulo 26 hangtod sa 29 sa kapitulo 17 Lucas nga sa panahon ni Lot ang Sodoma Gomora gipaulan sa Dios ang kalayog asupre gikan sa langit aron malaglag sila sa paghulagway ni apostol nga si Pedro gihimong abo. Usa kato ka panig-ingnan para makita ato ba nang katiaw-tiawan og dili. Ang ato lamang dili ta mahiagong pag-abot unya ni anang panahon na. Nga ni ana atong nabasa. Ang ato lamang atong sundon ug atong masunod ang gikayusahan sa tulo nga mao na ang amahan ug ang anak diin nagkayusa sila sa Espiritu Santo diya sa Mateo 6 sa putnot sa Biblia sa Kristohanong katilingban. Ug ang atong Ginoong Kristo pasultihon kung kinsa ang manluluwas pag-abot sa adlaw sa paghukom, pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan, nagsulti na daan ang atong Ginoong Kristo, ngay kung may gugma ka sa atong Ginoong Kristo, tumana ang iyang sugo, dawata ang manluluwas, nga mao ang Espiritu Santo. Brad Danny, duda bagyod kita'y mabasa ni ana? Aduna kita'y mabasa o ang basahon na ito nga version sa Biblia, kining the Passion Translation. Matod pa sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15 ang 17, dito na sa Cebuano nga paghubad, matod pa ni Kristo, ang inyong gugma kanako, naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako magaampo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo, ug lain nga manluluwas ang Espiritu Santo sa kamaturan, ug siya mahimong inyong mahigala sama kanako, ug dili kamo niya biyaan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya kay dili man sila makakita kaniya bisan pa pagila apan kamo nakaila na kaniya o makaila kaniya kay masuod man ninyo siya ug mo pabilin siya uban kaninyo ug anha kaninyo. Busa ang malalaban ang Espiritu Santo mao gingon ni Kristo nga manluluwas. No, busa manluluwas sa The Passion sa The Passion Translation sa nabasa nga kung basahon. So kana mga kahigalaan, ingon ana, parehara ba na ba? Sa wala pa isaad sa atong Ginoong Kristo o Espiritu Santo nga manluluwas, sa panahon pa nga gipadala ang atong Ginoong Kristo, mao man ang gisulti diya sa gisulat po diya sa Juan 3:16 kay gihugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na iyang gihatag iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mosalig dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Tungod sa gugma sa Dios, dunay ipadala niya. Depende sa panahon. Sa panahon sa mga apostolis, gipadala tungod sa gugma sa Dios ang bugtong anak nga mong atong Jesucristo para ang tao makamatog kaluwasan. Pag-abot sa atong Jesucristo, nagsaad naman po ang atong Jesucristo ug lain na pong manluluwas. Kung nahigugma ang tao kang Kristo, dawata ang manluluwas nga gipadala gikan sa amahan, pinaagi sa pagpangamuyo sa atong Jesucristo nga ikapadala ang manluluwas diri sa kalibutan nga mong Espiritu Santo. Si kinsa man ta nga mosupak niya na. Wala kami mahimo, igo lang mi sa pagpamatuod, ginamit ang balaang kasulatan para ang tao magiyahan, para makadangat sa dapit sa Espiritu Santo. Aron matudluan ka sa Espiritu Santo sa angay nimong dawaton og hawiran. Labi na ni anang pag-atubang nato sa makuyaw nga dagan, ni anang naa sa unahan nga mong adlaw sa paghukom. May mabasa bagyod kita, Brad Jason, nga ang trabaho sa Espiritu Santo ang usa niya nga trabaho magtudlo sa mga butang. Anagyo Brad Macarayo. Ato lang basahon ang pulong sa Dios sa Juan 14:26. Apan kun magagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, maong ipadala sa amahan, puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang, og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa, dunay buluhaton ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Importante nga kung ang Espiritu Santo man mao ang gisaad sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas nga ipadala sa kalibutan, importante ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi pag-abot sa adlaw, sa dili pa mahitabo ang adlaw sa paghukom nga mong ikatulong gubat sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero dunay mangutana, kanus aman mahitabo ang tubag sa mga ministro sa PEDM. Dios ray na sayon. Dili ta makatudlo og tuig
og panahon, kana tuig, bulan, pitsa, oras. Dios lay nasayod ang ato lamang. Kini gihimo namo aron nga pagpangandam sa tao, aron nga ang tao mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Basahon nato diri sa kasulat sa Mateo 24:36. Apan may tungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod. Bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pang anak gawa sa amahan lamang. Dios ray nasayod kanus a ipahamtang ang ikatulong gubat sa kalibutan. Ang amo lamang trabaho mao ang pagpahibalo sa mga tao nga dili ta magkumpiyansa para atong kapangandaman, matudloan ka sa Espiritu Santo, matagan ka sa mga butang, labaw sa tanan, mahatagan ka sa mga pulong nga gikinahanglan mo, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. May prueba ba gyud kita nga mabasa sa Biblia, Brad John? Doon na gyud Brad Makarayo, ug ato lang basahon sa ang pulong sa Dios sa iyahang Episo 6:27 giingon. Bersikulo 17. 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa sa nabasa nakasulat sa Biblia, ihatag sa Espiritu Santo ang pulong niya nga gipakasama og espada ang pulong sa Dios sa gamhanan, Hebrehanon 4:12, og ang pulong nga ihatag sa Espiritu Santo gipakasama og espada sa gahom ni ana, panahon sa gutom, kamatay og sa gubat, luwason ang tao pinaagi sa gahom. Sa pulong sa Espiritu Santo may mabasa ba kita sa Biblia, Brad Rudy? Anagi kita mabasa, Brad Makarayo. Sa Job kapitulo 5 ang bersikulo 20 sa King James Version. Sa tinggo to magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Sa gahom, sa pulong ipakasama og espada ang muhatag Espiritu Santo naa ang kaluwasan. Depende diha ipaagi sa Dios ang pagluwas niya sa tao nga iyang luwason sa atong nabasa og natimbrihan sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang importante lang para sa tao, nakadawat kas mga butang ihatag sa Espiritu Santo, nakadawat kas mga pulong og makapangalagad ka sa Espiritu Santo aron matudluan ka. May mga alagad ba ang Espiritu Santo sa Biblia, Brad Jason? Ana ngayon, Brad Makarayo. Kato lang basahon gapon sa mangkuan ang pulong sa Dios. Sa Roma 7:6. Apan kung tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, dunay bag-ong pagkinabuhi nga pag-alagad. Asa? Diha sa pagsunod sa bag-ong pagkinabuhi pag-alagad sa Espiritu Santo. Importante ang pagpangalagad sa Espiritu Santo sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan pag-abot sa adlaw nga mao kanang adlaw sa paghukom. Ang importante nga nakapangalagad ka o matudluan ka sa Espiritu Santo sa mga butang, matagan ka, labi na sa mga pulong, o matudluan ka sa pag-ampo nga mao iyang dunggon pag-abot naman sa adlaw. Ilabi na sa adlaw nga muhalad kita sa pag-ampo diha sa Espiritu Santo nga atong gialagaran. May pag-ampo bagyo diha sa Espiritu Santo, Brad John? Naagyod Brad Makarayo, ato lang pagbasahon sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 giingon. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan magtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuhuan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa, dunagyoy pag-ampo diha sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Brad Jimmy, tan-awon ta sa nakasulat sa Biblia. May pag-ampo sa Espiritu Santo sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Atong susihon unsay ilhanan sa mga tao nga nag-alagad sa Espiritu Santo, gihatagaan niya sa mga butang, gitagaan sa mga pulong sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, gitagaan sa pag-ampo. Ang ilahanan nila dunay buluhaton, pagwali sa balita sa Espiritu Santo. May mga tao bagyong magwali sa Espiritu Santo, Brad Jimmy? Ano kayod, Brad Makarayo, sa
Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit nga mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa, gipangandoy sa mga manulunda ang Espiritu Santo gipadala sa langit o sa mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo. Nga kung unsa o kinsa ang mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo, mga ministro sa PIDM nga nagpanghimatuod sa dapit sa Espiritu Santo. Ngano nga naa sa dapit sa pagpamatuod sa Espiritu Santo, tungod kay ingon ana na ang trabaho sa matag relihiyon. Ikaw nga nahimutang sa imong relihiyon, doon na kay doktrinang hawiran ug imong pamatudan. Kana nga sistema. Sa side sa PIDM, sa ngalan nga naa na sa PIDM, kami nga mga ministro, ang pagpamatuod diha sa Espiritu Santo, walay hunong ang pagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo tungod kay siya manluluwas. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ug magkinaunsa man ang kalibutan. Nahibaw-an na nato pinaagi sa Biblia sa atong pagtuon nga ang importante para sa tao nga matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo, nag-alagad ka sa Espiritu Santo, gumikan kay nag-alagad ka sa Espiritu Santo, gitudloan ka sa Espiritu Santo, gitagaan ka sa mga butang, gitagaan ka sa mga pulong, gitagaan ka sa pag-ampo, kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, sa katulong gubat sa kalibutan, naigiingon ganiha sa Isayas 24 versikulo 6, jutay lang ang manghibilin. Ang pangutana, asa dadon? Sa Espiritu Santo. Daana. Nakasulat sa Biblia kung asa dalon, naa sa bagong langit o bagong yuta. Bradani, asa ba dalon pag-abot sa panahon nga sunugon og tunaw na ang kalibutan. Pag-abot sa paghukom, asa dadon ang mga luwason sa Espiritu Santo. Sumala ni Apostol Pedro sa sinulat sa ikadong Pedro 3:13, apan sumala sa iyang gisaad, kita nagapaabot sa usa ka bagong mga langit ug usa ka bagong yuta, di nagapuyo ang pagkamatarong. Busa bagong yuta mo kanan pagdalhan sa mga sinuo, mga chosen, mga tinubos sa Espiritu Santo. Busa, among gipanghinaot mga kaigalan mga kaigsunan nga inyong nasabtan ang mga kamaturan nga among gihatod diha kaninyo. Wala naman kami oras, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ibanghilista, Brother Herbugenes Macarayo. Kiniusab si Brother Danilo Nacua. Kiniusab si Brother Pepe Lopez. Kiniusab si Brother Lucio Lopez Jr. Kiniusab si Brother Jason Lopez. Kiniusab si Brother Roder Camos. Kiniusab si Jimmy Pinaso. Kiniusab si Brother John Minard Magalso. Mga hapon, maayong hapon sa tanang mga kaigsuonan og kini si Brother Bobby Arado. O kini si Arturo Sartuen, magaingon kaninyo mga kaigsunan, dahang salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat.